I walk around like that nigga. On the trigger, if a nigga wants some smoke, I let it drop. Okay guys, so nahuman naman natin basahan nag-letter ni Ate Jocelyn. Grabe mo ramag kahilakan ko nagbasa. Grabe ka na ma-feel ito na nga kinasing-kasing dyan because tingnan dito ng tao dyan mo hatag og effort, time, money para mapakita na hang love ko nila. Wala po. Na. Okay guys, so ni-post may karasya kaning 1 month. So let's continue. Okay. So, kinaibawan guys na ay happy birthday nga paper box. In case og kanang mag-need bitaw og kanang sa. So first of all, nagitabon nga towel. Inday for me happy 28th birthday, Sweet Pea. Enjoy the Skate Speed high-end bot collection. Hala. Skate Pea nga brand. Oh. Andiyan ka ni. And I Flora May, I hope you and family will enjoy this beautiful 2021 calendar with scenic places in California shown for each month. Natin buksan na, yun na nakita na ihad sa tangbang na. Happy birthday! So, kining mga nakarap. Hala, ang dughan na may nakarap. Happy birthday! Hala! Happy birthday! Hindi mo separate nga video guys, kay malangan man taganing kasahon. Separate video. Kaning mga floramita na hala. Magka-gift wrap gyapon, happy birthday. Happy birthday! Hala! What's it go? Ara nga nagano? Happy birthday gihapon, naka-wrap gyapon. Hala, saka ni. Nanay, hope you enjoy this beautiful everyday vinyl tablecloth. Hala, nay. Walay mantil. I hope it fits your dining table. You can easily wipe it to clean. I love you so much, kununay. I love you so much, nanay. Salamat. Pakak. Pakak yan. Kare. My dearest nanay, enjoy these adorable pot holders. Now you can stop using old clothes to hold on hot pots. I love you, nanay. Hugs and kisses to you. Kanina kuno imong gamiton nay o kananay trapo basi mo magluto kayo na kay. Adlaw na kuno gamit atong mga kanina ang mga daan magsigisi mo yung gipang one trapo. So, tapok na imo nay. Next is we have halahan mo ni. Hi Dwight. Hala, napit on Dwight. Hi Dwight. Hope you enjoy wearing this stylish brand of t-shirts and bottom. Enjoy. Much love, Ate Jocelyn. Ako ra magtubot taning kon kay ako yung maghatag niya. Next, kare. There is nanay. These gifts are simply a token of my love for you. You have touched my heart since the first day I saw you in Inday Floramis vlog. I love you, nanay, like a mother. God bless you always. I hope I get to see you wearing the shirts on the video. Lamit ako na makakita dyan. Isuot ko na ng mga sanina sa imuhang tata ang video. Hilak mas nanay. Hilak. Ano to? Ano na yan? Adyan naman sa kahilak na eh. Nanay, you have become so dear to me like a mother. Even when we haven't met, as a token of my love for you, enjoy this very, very special gift. With much love, Jocelyn. Hala ka na nay. Nay, abrihin sa nay. Ano sa kahilak nay? Hilak na mas nanay iti. Luoy lang po. Lipay. Daghan pa ganini ka adyo. Kani, sa man eh. Cheese it! Snack, hawirin na ay mo ng mga pagkaon. Family size! Family size! Malang pinat, hawit tinadang mga food. Kare, nanay, I hope this fits you. They are brand new and just doesn't fit me well. You can give it to Inday Tire if it doesn't fit you. Hindi ko rin mo maarang, pwede rin mo ihatag na adyo lamang tire, daghan nagis mga food. Sabot sa nanay, sabot. Ito na, isukod na, ipag-ipon sa nanay kanan. Wait, sa! Kanang inyong madawat ipang pundok sana. Kaya ito nga brihan. Nga, parehagod sa una. Inday Flora, may happy birthday to you. Enjoy this gift. Wala! Sarok! Uy, mga kaya ka kong sarok na. Bisag asa man ko ni Jukitan magsarok ko. Calvin Klein. Na Paris Jenis ang bag ng Calvin Klein. So, ang tanan nga ang madawat guys. Asang isit aside. Kaya maghimo kong separate video para atang dungangan na tag-abritan na naghang mga nangadawat. So, next is we have kanin. Nanay, please use one of this garden globe whenever you are out in the garden or simply working in the yard. It's to protect your hands. All your girls should use it. So, Inday Flora, Inday Terry, and
you can throw them in the washing machine once they get dirty. With love, Ate Jocelyn. Kuha ni Nay, kananay, ug magkuhan bitaw, Nay. Magunag. Magunay. Butang sa kamot. Kaya ron kamot, di makasamad-samad. Gloves ba, gloves? Ato nga ug magunag. Ano, naging birthday. Kay kamo kuno'y mag-birthday. Ala, and then Flora, may enjoy this goodies with your family. The biscuits are a great snacks with coffee. Ay, mga biscuits ni Siza. Mga biscuits. Na po, dairy milk na guys. Dairy milk, the biscuits. So, kawirin na dang, mga pagkaon. At in charge sa mga pagkaon o mga snacks, ay sa kawirin kay arong kuwan, tadi na maglibog kay. Unja, magtingin naman ni Unja. For me, this is brand new, reusable, washable shopping bags. They have not been used. They are for you and the family in your house to use. Just put them in your washing machine once they get dirty. Kanina, yung mga mamalingki tanay na mga kuwan ba? Mga kanang bag, bitaw kanang eco bag, manitawag na rin sa Pilipinas. Gamitin sa mamalingki, tamti magsigig palit kay gastos po. Tagoy na lang, nagamit ka sa kusina. Hindi mo subalit. Huwag magtagaan mo, ha? Hala, malipay to Skin Kin. Kin Kin, hello, sweetheart. Enjoy these gifts. Always be a good boy. Love, Tita Jocelyn. What na rin na? Mickey Mouse. What na kaibawag na ba ni Mickey Mouse? Awa na! Kin Kin, yay! Kining ka Kin Kin, anong i-drop by sa ilang bay? Uy, di uwa naman po. Kare. We have animal crackers. Hala, animal crackers. Animal crackers man. Animal crackers. Basahan ka nagukang pa ko kakitag nga ni. So, basahan na rin ang karasa ni. Para siguro ito eh. Para ito yun eh. Ate Jocelyn ako kaila. Para ito eh. Animal crackers man. Para tao siguro. Para sa tao ni. Makaon siguro ni. Say side chart sa pagkaon. Para arrange na na. Gani. Tatay! Uy, tatay! I hope you are doing well. I'm so thrilled that you have finally discontinued your cigarettes. Yes. I hope you enjoy wearing this stylish brand of bottoms from the USA. God bless you always, tatay. Much love, Ate Jocelyn. Te, nga na dyan ganani, tatay, te. Kinitang humukon nga short, kaya aruma, hungo siguro sa itlog. Ganahan na dyan gani, hindi ba dyan ganahan, kalimut. Ganahan, bito dyan gani. Uy, di na, bito. Tama na, pasuri ah. Di ba, Nay? Ganago mo kayo magpahungaw-hungos ng lisay. Sa paghuwat sa dan kay murag nangit-kit to pang pananaw na. Hala dining lanay gamay. Naning lanay ti. Ang kuan gining nain sa mani. Dark chocolate. Wag ka ba sa napagbasa? Lindor, di ba ni? Ate Jocelyn, salamat dari te sa this ref down. In charge sa pagkaon. Next is we have naglibog na ko. Hala! Inday Pirits! Inday Terry, here are some of my collections of high-end handbags and wallets. I hope you enjoy using them. They have only been used once or twice. These handbags and wallets are real leather. Please always store them in a protected cover. With love, Ate Jocelyn. Hello, magana guys. So guys, Monica Terry. Oh, madang. Nandiyan na brihidang. Nandiyan na brihidawata sana. Hala, uy. Grabe man yung dagana, grabe man. Salamat! Ate Jocelyn yang! Aram, yung dagana. Laharam sa iyo, Flor. Marami dyan. Hindi naman ito. Lagi mag-birthday today. Dahil pa, hatag sa kuhan. Ako mag-apon eh. Inday, Flora, happy birthday. Enjoy this gift. Kailakan ako. Warna ko na paano. Pagabri, Happy birthday. Ako mag-apon eh. Warna ko sa This is ka buti. Ang mga ka ng 18th birthday dyan na. Di po. Hala, kasi ka wag na. Hala, nagkahan na. Gagaw ka na ba? Hala! Enday, Flora, me. Hala, ni Buda. Dalang. Hey guys, pasensya naman putod-putod din ang mga vlog kay nagsigig uwan ko sa undang kog na uwan kay di man ta magdugog. So, anda na pagkabrihag balik. Okay, so first, latayan naman eh, ha? Inday Hilin, I can't call you Manang since I'm older than you. This sweatshirt has only been worn once by yours truly. I hope it fits you. I have already washed and ironed them. Enjoy. Mas malang dari guys. Was malang dari te sa among alaman ni ikip sa. Kaya mas gadi ha. Next, we have
Inday Florame, this is an insect repellent. I know how much you guys deal with the pesky mosquitoes, so I wanted to help you ease your frustrations by providing you this spray protector. Every time you guys go outside where you know there will be mosquitoes, especially in the woods, here's what you do. Spray lightly all around your arms and back of neck, avoiding your face. Also spray around your legs if you're not wearing any pants. Don't forget to wash it off with soap and water once you're inside the house. Ay! Ug bato ni si Just Kuan guys, kunuhay og maglagnis undoy sa kalasangan, magamit ni para di ta pamaakon og mosquito kay makadinggi ba. Thank you Danite. Magamit jud ni. Next. Ala, meron na ang bag. So daghang hala sama ni. Nay mga pitaka, dyan ay mga bag, mga handbags, nay later. Here are some of my high-end brand collection of handbags and wallets. I want to pass it on to you and hope you cherish them. I have chosen you to inherit these items because you are very dear to me like a daughter. I love you always. Grabe sa ate. Para daghan naman sa miti. Kasabot ka na eh? Minsan ko nun ay, be? Butang. Dyan sa mo ko nun sukay. Beta na yung isa ko nun yung gipangkuan ba ka na gipamana ba? Ang pingi ko nun cherish them. Ako ko na yung gipili nga maoy mo kuan sa isahang pamana ba? Tagapagmana ba? Tagapagmana sa isang bag o wallet sa. Grabe salamat eh. Wala kong himo tagapagmana. Kani guys, maghimo kong separate video sa mga tanan nga hang nadawat kay arong ma-detailed na ho. Kani unboxing ra ni siya pero maghimo kong separate video. Kaya wala ko kay bago sa mga sudan eh. Wala kay bago na pa mga surprises na niya. Mga box ng ipang wrap pa man to. So okay ba? Excited na. Warli pala na excited ko mo open. So parapin sa nila to. Yay! Ay, dapat sa hala guys. Nakapagubag. Garang lang niya. Paris. Uy, Paris na ni sila. Kau ubag. $100. Naman. $9 jera. Ala, siyempre kay Calvin Klein man naman sa brand. Isa kabuan ng sweldo. Isa kabuang sweldo sa YouTube sa niti. Salamat ka to dari Tera Jahala. First time ko makakuha ng Calvin Klein na bag. Nga. Sakto ra gid ang size kay ganahan mo kung nga na masuri-suri bitaw ang ibag nga na. Kami ni blue. Sakto dun eh. Kaya mga try pa nun. Sakto jud kay di mo kumuangay og gamay kay namay ang mga power bank, napay ang kanang mga cellphone niya na kamera. Kami na ba? Arang lami. Oh, hello. So next is napadyan tayo lain. Minamahal ka talaga. Kari. Inday Florame, here are more supply of your face cleanser. Provide you more months of usage. Ate, kami ka dyan, wa pa nahurot eh. Wa pa na mahurot. Magkatungunan mong ipadakay. A little goes a long way man siya. Gamay raman dyan. May nabuwa naman siya. So, salamat na rin mga supply. Nga, kuan ka ng facial cleanser. Ay! Tira kung kusarag dito. These are some of my silverware collections. Through the years, they have not been used. Ano man ron, ire? Manok na. May nagkaro-karo sa mga atap, guys. Ay! Kani ko na wa pagigamit ni Ja. I want to pass it on to you for your own use when you get married one day. Ala! Siya! Don't forget to wash him before using. God bless you. Uy, parang may kunay magminjo ko. Grabe sa akin. Susiling ipaghandaan ang gagaminjo. Salamat eh. Wa, pagari. Aguban ng gunti dari. Andiyan na tagaan o kutsarag tindro. Hindi ko magkasal. Ano, before manis kasal na ano na yung regalo. Grabe sa akin. Susiling advance mag-aaso kati. Salamat eh. Grabe po ni. Para man ko pag-minjo. Ay, namin ko kutsarag tindor. Narang ko ba guys. Mga branded. Dabulat siya. Mga silverware nga kitchenware. So, ito na ipadako. Next. Nanay, enjoy this brand new tote. Tote ba ni guys? Tote ba na? O tote bag? Sa pagbasa na pasensya di ko kabaw. For your shopping needs, this is among my collections of tote bags or tote bags. Sa pagbasa na tote? Sorry. I love you, nanay. Much love. Ate Jocelyn, love you ko na. Lalaki ba ni Nay? Nanay? Ha? Harap-cute na. Kaya. Next, Inday Terry, hope you enjoyed this comfy t-shirts. Oh, imo ko na dang. Comfy t-shirts. Uy, hala, kari. Hari. Inday Florame, these are bubble maker. Please divide them between Aliana,
Kin. Ug na mas liksit ya, tanga pilas liksig bahin. Simply pull out the sticks inside the bottle and blow. Bubbles will come out and continue the practice dipping the stick inside the bottle for more bubbles. Please always have an adult supervising Aliana while playing this toy to make sure she doesn't drink the liquid. Uy, adyo ko nyo im na ni. Hoy, Aliana! Nabrihan guys. Bubbles. Kaya na kay bubbles day. Higikan ni Ate Jocelyn day. Kaya nabrihan day. Ano ni abrihan kay Luis Aliana naghuwat. O, arang using na. Kaya naghuwat si Gida kaya gitang giapas nga ni mga duwaan nga na. Kaya na may chocolate, di man sa pwedeng chocolate ug raghan. Dixie, tig-isa kayo nito Aliana. Bigyan din nito si Kinkin. Ate Jocelyn, agabanda ni ihatag na sa igsuon ni Kinkin na may mahod si Kinkin nga badge. O, Lixie. Take down. Paburuti si Aliana dang. Ay, malabi. Takto, tita Hindi Tita. ka, ibay mo sila. Lagi ulo. Dito na tang Dixie. Oh. Abira na kaya Para may ulo ba, oy? buksan ko no abrihan nga na anda kani abrihan ni. Sayan ha ado sayan kay ato magpaburot na kita ron. Dali kunting na ni. Nga, tayo mo na. What today? Ana. Hubzab. Yan na bali. Yan na. Dali lang, babos na ka. Oy, babos be. Tukong kay pakita nila. Dala. Dali. Ha? Dali, sige dali. Ge. Sugap. Dra. Woo! Saan mo pa palabiig kayo matuto? Saan sa may istorya ni mga Ate Jocelyn? Salamat Ate Jocelyn. Yee! Pagduwa na to ka. Dua mong glass lipstick ka. Upay tayo sa Parang ay. Woohoo! Next, dapat jidak ng bag. Saan bulan ka na ko? This are pair of Sanito and duffel travel bags. They have never been used. These are just among my collections of expensive bags. Wala din sibo. Travel bags. Wa pa ni dali nagamit dong. Kali mo ano gusto? Hala dite, gamit dali bulan ka ko gamit ka. Aron ka nice na pang travel. Ako na kaya mo. Asa man ka mo travel dang? Gusto kay diapa. Diapa nay. Dala mo sa bato. Dala gaywan. Hala! Ano sa? Agad kay kanat mo. Bisa dia ang birthday. Bito, okay ka pasalamat. And I Terry, here are two of my footwear. The running shoes have never been worn. What pa ko nasuot? Uy. Please make a habit of wearing closed shoes whenever you are outside of the house to protect your feet. Have you seen what happened to Julie's foot while wearing flip-flop? I highly encourage all of you as possible to wear closed shoes outside of the house. I have enclosed a pair of socks for you to wear with the shoes. I have only worn the flip-flop ones. Hope you enjoy them. Malili ako te. Sana pa, medyas patapan. Grabe halang lami, arabag sapatos. Sana ulag ang sapatos. Kani guys, is for Aliana. Aliana, dali yan! Dali mo yan! Uy! Wapain mo bigay, wapain mo ulitin ka lang eh. Maraming gupuha! Kuon! Kani pa din? Arang dami, Agi mong babol? Dapat na diyan sa maligay. Grabe yung niya. What na gari ka Aliana. Uy! Wow! Mickey Mouse na pa, Juday! Arang ka lami na kami na na! Salamat tayo. Salamat Ate Jocelyn. Hello! Salamat Ate Jocelyn. Habi, tagabrihan. Ano ba yung pa dun? Alarang lami, adoy! Daray, yung pa dun, day! Grabe ko sinilas. Alagay, tanawa, day! Tanawa! Ala! Dali, pay ka, day! Ya, tabang. Nagpaikat pa dun dyan, nagpaikat pa dun, day! Ano pa dyan, Aliana? Te, salamat ka dyan, te! Garamay lipay. Nilipay dun, minaring tanan, te. Tumawa to, guys, aksan sa ito ang box. Sa ato ang balikbayan box. Almost tanan. Isunod hagbalik ang guys kay maghimo kog separate video. Kay daghan man di man matabang ron dyan namo ko ilakaw ron.
Kaya niya ako nagpapro. Aragagana ka, Ajo. Salamat, te. Ate, di sa ninabrihan yung ako, te. Kaya ahang mo kong video lain. Kaya daghan ka, Ajo, ne. Aragana ka, Ajo! Puro nakapark. Mura din ako diburon. Hala. Aragana ka, Ajo. Bro, hindi ako berat na. Mura kong magdibo. Asa na ibang sarap balik. Ano yun? Parang hindi ko sa Pangminsa ay na siguro ni. Grabe sa Tito Celine. Surprise, te. Wag ko na nag-expect sa tinag, te. Wag ko mag-expect da ani te nga na ron kay ninga lagi ko nga karong birthday na di na ko maghanda-handa nga na kay kuan lagi. Apiki na lagi ah. Wa ko magdahom nga na day ko madawat nga ni ara man hinung daghana. Sana. Kani pa Aragana ka sa kakartong mo. Iwan eh mo. sa dinay ta ko ini na. Nay kare nay hatag ni kin rin nay. Aragana ka nito. Kaya ko sa mukha Kare rin pa min to. ay. Okay. Kaya ko sa mukha uraan. Tutoy, palit na lang mag-imo. Okay, ang ganda na. Ate, rin gawin ito, Bro. Lagi mo ako nung Kato sa gamiton una. Sa kartong taman. Tanawa guys. Mo ni guys ang para tanan. Isa ka karton so karon at ang i-unbox ang ilan nanay. Hawaday. Kag ako ipawahay na mag-himar ko separate video. Okay. So nay, it's time na. Hawaday. Oh, mag-birthday! Birthday also. Dali nay, i-unbox lagi mo nay. Unbox nay. Okay, i-unbox lagi mo nay. Grabe ka na nay, arang naghanap ka na nay, oy. Kananay, kanila sa isukod ko na nagmarang ba ni mo? Ay, mali ko sa ko, uy. Sakto? Ha? Sakto ka, Jo. Susilin. Ha? Ano ko na? Ipok na. Kaya mga t-shirt na, rin na eh. Mga t-shirt. Halaga ka tayong ipok. Na, mga igista tayo na ng bago. Gusto ka na dyan isip. Halarang lami, oh. Bukol na eh. Ang buto. Ayaw mo pala po to. Hala, guwapo. Na, mga igista tayo gani. Halarang na isa. Paborito dyan ang nanay. Aw, tatay. Nga ng tilaha. Mana? Kay Bod, ka na kami. Kani ko na Saan ka niligay na eh? very special gift na eh. Mother's Day dun every night. Every night. Sige na eh. Magrihi. Sa kay suda na. At suwan niya dito sila na taguin na eh. Ano magsuot? Di ah. Ano natin suot healthy kaya taguan niya. Basa-basahan na siya. Suot. May ang bubble stuff lang. Kapag bubbles mo nilagsay sa labas. Awa, ano na? Nahani ka na. Nay, buwan mo ko na bugat man ay. Oh, wow, saan eh? Halagis! Ang larilo. Halan sa kana. US man. USA. Gis. Gisi. Halas na nay. Hehe, sa kani. Pulbaan, halas na nay. Hindi naman ko sa nagagino. Halas na. Uy, panti. Hani man na. Sige na, ibrhin na eh. Ah, kanina. Hala na, nagkagay sa dasim mo kwarta na. Ay, bag. Bagod. Ano ni? Tama na. Sa kailangan ng bilhin naman eh. Adi, wa. Oh, sa kaning ibang-balot man. Hala, sige na eh. Sa kani. Wallet. Walit na nay. Wala. Puro malig. Kwarta na eh. Kuya, wala kang wallet na eh. Puno na ni mo kwarta na eh. Kailan may kagwalit na eh. Abay, ko na eh. Ang niliksi. Sino na rin pa? Wala ka naman dyan ang hilabtag nun mga dyan ang kamuta. Sino na rin pa? Halarang lami, alagi na na eh. Hindi na, gisag na saksak na yun ah. Lami, alagi na Naisag na na eh. ni mo si mo kwarta na. Arnami, apa dyan kay floral. Dari sa mo kwarta. Yan, naharap ang pag-uha dyan ka. Gikan pa dyan is tindahan na. Salamat, Azul. Susilin na ako sa pag-uha. Nalan. Pag-uha dyan ka. Mamaya na. Uy! Nagpapinti na lang! Uy! Lalari, pakita mo lalari. Oh, di ay, salamat ka, Jo. Oh, masarap gisod. Saan gusto ka? Kailan mo ba yung $20? Gat mga kilintos. O, di day. Kilintos na na. Kintos day. Lami na, kaya naghagsud lang nanay na. Butang yung mga ID ni mo. Mga senior citizen ID. Dari mo bang saksak sa dari mo ang mga milyonis. Kung itim na yun, Nay. Kung itim nus ka, Nay, siya siya Oh, tasin. itim. Na, sa'yo, Salamat ka, Jo. Susilin.
Emang pagkabuutan. Galing man naman ibang. Ilan na ko na kanina sa inahanay. Habay sige na yan na. Kung naman dyan inahan, ikaw Kaya ako pa, na Nay. inagilan. Kaya pa yung mga... Kanina, every na, kaya nasudlanan mo na mag-shopping ka. Kaya pa na yung mga sa'yo na. This Ako, gift are simply. inahinay, tir ka rin sa'yo, sunod. Hindi abot, baga. Namiyon. Bumusuri kas merkado na eh. Ay, may susunod. Saan mo na ka na na yung mga kuhan, maglaag ka. Hindi na ito maglaag ka sa Kaya pa na eh. Maraglis mo siguro ni. maglaag. Hindi ba? Sabi ka, story mo na rin eh. Oh, salamat ka, Ajo. Kini mga ba? Uy, hara, Luis. Yan na, pasigdahan na ka magkauyan. Wala. Kanak ko na unahan eh. Dapat ang paluso ni mo tir eh. Hindi mo kanya na man. Maragman. Uy, San Francisco, California. Ano na na. Ay, katatay ni. Oh, karsunin na may karsunin nga ni isa. Malipay man sa dagong kakita magsuot si tatay sa Oh, dagong. na may suot bitaw ni. Ipso, itong patay na eh. Karaglaw. Pasuot ni siya lagi. Hindi, ano mo kita ano. Para mga bago-ba kayo na mas tayo. Patay sulo-sulo. Kanina eh. Kanina na, yung binuwakan man. Eh, Wala ka gwapo. sa man eh. Blouse. Luwag! Sa halang na erajang nahisan na eh. Manalo ko. Di, Oh, sakto di, kita kuhaan man eh. Gwapo ni kay kuhaan sa agti dyan ni mo di ma ilhan ba ka style man na bitaw. dyan nga pinabukad. Ano ni arab ko? Hihi, lamay ka do. Salamat ka, Ajo Dari. Kay makasuot ko din karong pista. Miss pa ka. Eh, simba. Simba, pista. Kay ulam mo ko eh. Saya Saya kay lagi Saya naman sa mga saya to. Kaya Kana na hanipon na. Hala, kailan mo na. Ang mahal ang katod. Kailan pa ni ka? Dollar. lamay po na. Mura sila style pero lami po di kulor. Sakto dyan na eh, paresan ni mo na eh. Hindi ako mapukul, hindi ako nang Sakto na ni mo, kaya rin mong bilbil di maklaro. Marang kasalamat ka, Ajo. Dahan ka dong salamat. Dahan akong sinina. So, grabe. Kaya saan? Kauyab mo ka. Kasado na eh. Lepo na eh. Kuha ni, katong paras kamot. Ay, tanaw na, isukod na na eh. Kaya rin kamo gamit at tudluat na nila sana paggamit. Kaya wala lagi nga na sa una Paras ko Ano ani. na mo? Maura, dari dia. Mari paras panggunang hayri. Maghuwat sa dagay kari sa una nga ka advance. Abrihin na nanay, abrihin na eh. Na, diba ah. Nagunting na rin. Di, hinara na na. Nga din. Paras Nga kusina. na ba na, hindi ka mapasok. Nga na, Puno isa, kong babon na. Kaya rin inipunit mo yung nga na, di ka mapasok. Mo din. Eh di na sa gusto imong gamiton Kaya mo na magmulog. Nga. Yan ba oh? Mga ko eh. Mura magpakit. Pakit. Kaya na nga na iso di mo dyan punit yung kahay nga na magluto ka. Pero mababa. Nga. Nakarecord. Hani mapod ni. Ano naman po, bagpag nga. Pumunta na. Kuha ni. Parang nas mga. Pot holder. Maura gyapon ni. Duha man ni kabuok. Parang gihapon di ay. Ang kuyawa ko no, mga dato. Wala pa sila bag. Mga dato. Awara magmay. Sila na naman. Di kay bitay man ni nga. Bintay man eh, dahil nga nagmangkamot po si hapon gapon eh. Di trapo ba? Trapo nga na ba? Di. Asa man? Yapin na nanay. Apin sa kamot nga na. Asa kamot? Kaya ron di ka mapasok. Magluto ka. Sa mga dyan na di na ka makapasok-pasok. Dahil pa nagsang ko anay. Kanina. Kamalingki. Ang palengke ay nga bag na. Uy, lubaga. Lami. Ay matos nagtalo ba? Ano ba? Taang naman eh. Bag lagi. Mga bahagag na lagi. Dagan lagi na. Dagan na lagi. Yan na ipulo. Karin na eh. Kigisud pa man eh. Kanang ko, mag-sabusal yun na ba? Nah, nga pa na. Kanira lang every week, every ka man. Hindi manabo. Ayan, manabo. Labhan raman ni si Zao, pinaka bulingit na. Ano ka naman? Dali, kasi pulingit. Siglag mga utan. Dila pa na. Mamalingki lagi. Last na na panay. Alam may kulor. Para Ala, hapin sa lamisa. Hapin sa lamisa di may ko ba? Ito lang isa. Bukan lang ko. Lamisa na sakto nay. Sakto ra dyan. Uy, lami si Zanay kay halos sakto ra dyan sa lamisa. Itong lamisa kay. Ito ko lamisa na ko di ko. At ang itawad lang lang. Tawag sa kau. Hinuwa sa itong lamisa. Itawad din na magkaroon. Hinuwa sa itong lamisa. Ano yung paglamisa? Kana na gloves na. Kana ka ng gloves. Daran sa ka man ni.
Kanina, ito na ni. Peeler. Lagi. Pang peeler, nga na, ining magpakpaktag mga gulay. Ara kay bilas ang mga. Hindi ako. Ito kita tay. Dahil ka na nga. Dahil tayo po sila. Ano nga ng jobs? Dahan ka kamay. Uy. Bultan si... Ano? Ano yung kabultan? Nay, wala pa ka mag-birthday, Nay. Dahan ka yung dawat. Panig, maguna ta ba? Maguna. Dapat tayo na. Hindi mo magtulay na. Ano lang yun?